Okay. Laong Pasko, no? Yung gabi na, Pasko. Ihato na ko rin kung pa-premyo. sa katuig. Isang putos ahos. So, mga isunan. Okay. Mao ni yung eskina, no? Sa padung sa merkado. Diri, padung po sa pantalan. Kini mo niyang bay. Nga naka-igo. Kung ayo bag sa akong mga pangutana. Ayo. Okay. Atong ayuhon. Ayo. Tay, may tao. Ayo. Na. Okay, morning ahos yung dala, no. Isang putos magigyonan. Kaya kinsang bahay dari are. Ha? Kinsang bahay are? Ha? Oh, imo na. Ma'am. Yatang Ilse. Ha? Ibilin na nimo. Ilse. Asa? Sagod. Oh. Ay, may tao, Des. Dahil tang budawat ba gani gamay man? Ay, lumiado na din ako kapalit. Mahal ba panako? Dahil tao nakaubos ang gamay. Pakulo. Salamat Des. Gamay man Des, okay ra, salamat ha. Daghana gud ni. Teka, okay. Mahal ra budget kilo ani ang aho. Okay. Salamat. Salamat pa.